Nah, ano mi? Gutom mo ko eh. Oy, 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 oy. Tuwan ako kung banag daghan kay niwag kung bana oy. Sige magunahuna problema gud. Dapat ang problema magunahuna niya. Iki, gunahuna ang problema tanawa ni piktahan ng lawas pati ng gamaya. Tuhanan niyo. Lap! Lap! Oh! Mga unan ka, dali na! Ay, di ko makaon. Sabi sa na, lechon na. Kung lechon na, makaon ko. Kung dili na lechon, di ko makaon. Ha? Di ka mukha og dinilitsyon? Uy, uy, sana. Sa mga siya ay mamili mo murag dato. Ay, makaon na lang ko. Makaon na lang ko para mabuhi ko. Oh, ay magpili. Dapo kay Giobra diri. Basi mukani ka ni tabangi mo ko palihog. Ano unsa nang pud ka diha? Panday ko diri. Panday. Panday ba? Panday. Panday naman ko ron. Sama ka diha ka mag-vlogger. Panday ka ron. Panday. Ali sa mga unsa ka ba? Ari sa diri ba? Patabang sa ko. Sa mo gud yung giubra gud ay. Alisa, alisa. Oy, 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 oy. Lap! Oh, si panawa ko sa mukha, oy. Maniod, mga unsa tagon una sa ning kaon-gon ang grasya gahuwat lamisa oh. Panawa ko tabangi sa ko diri. Sa man ni siya oy, magpaugtas man ni siya sa grasya oy. Asa mo ko si tawag mo? Unsa man pud ay kaniha? Unsa man giubra? Panday ko. Oh, di na ka vlogger ron. Panday na di ka. Ay, say. Sige, Mga unat ta. dukon kita ka ron kay kaon karon na. Duk-duko di mo ning pormahan. Mga unsa ta ba? Usap ni mo lang. Hala, dili man ni mao mo dapat ilansang lab. Dapat dos lang ano pud man pagkadakua. Dakora pa yung huna. Dakora para likon. Sa mga nga naman ka. Wala ilansang sa kulunod. Gitudo sa kuwan. Pa sa mga lipak. Muliki ni lipak kay tinawa o. O tanawa o, mao ni niliki ni. Oh, di na kay kang lansang. May Pareha din na sa paglansang. kanang kuwan. Muliki. Baday kumaigos lansang nga dako. Ay maglansang na ko taas. Dili man na mao imong obra. Kuwan, labi. Sa kuwan ba? Kato balik ko. Ay, sige, susupay. Dara. Usap. Naalat mo kayo. Ano mas pang hard. Uy, kato ni Trasan. Baliyot ko ba? Yana man ka. Dili sumpay pang ko na usab ni siya oy. Ano na ka hard. Ni ko lang pala. Ni Trasan. Doon ako ni. Salan. Sa man ni siya oy, di man na mao. Ah, manag-una na dapat magtawa na nilapaw. Di man na mao imong obra oy. Kao sa taay. Kapuyan ng panda eh. Balik ko ng vlogger eh. Mao na diha dili lagi na ang iPhone sa dili para nimo god. Dili nimo pugso dili para nimo mag-vlog magpanday-panday. Dili nila mga on sa talab kay ganina na ko nigihanda pagkaon. Uy, lamay mo kikil mo pagkaon mo. Go, beef. Bisa siya. Itlog o anak sa mga an. Ay, anak sa mungan. Anak sa mga an itlog. Kakong guys, sa mga ka. Ino pa kung barkada, amigo na kung ka. Sige ka, itlog mo, kung iti. Ah, okay na na may Ino ka lagi pagkaon, lagi nga nung gituyo ko nila nga daghan ko gihanda ang gilutong sudan kay may nang mabuang ka busog. Nga, nausa. Ako taka wala may dol re. Bahala may problema ka, daghan. Ay, anak. Ano ka, anak? Tapos buang. Binuang na mo, bro. Binuang na dyan mo pagkaputan. Nagod palangga man ta ka. Ang gano'n ng asawa. Grabe po nila mga butang. Oh, ikaw na. Ito itlog, pagkita itlog. Niluto na ko itlog para ni Nimo. Oh, Hati ya, pakan o di yung mga, mahal na mabuang ko. langan, wala may dol re.